Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Lucas, Ebanghelista. Usa ni siya sa mga disipulo ni San Pablo, apostol. Usa kini siya ka medical doctor, niya artist, writer, o bay-ubay sa ni siyang talent, preacher. Mao nang nahimo siyang usa ka ebanghelista. Niya murag na tawo ni siya mga 16 AD ug namatay siya mga 100 AD. Mga 84 years old siya namatay, niya martyr. Gibitay kuno ni siya, patay. Kamo 84 years old, bitayon pag yun mo, okay ra ninyo? Okay, dili. Narabay mga 84 na din may kaya na silang bitayon. Pero mo ni nakapasantos niya ang iyang dedication sa pagsangyaw o sa pagsunod sa kabubuton sa Dios bisan unsang panahona, bisan unsang paagiha. Busa uban kaniya atong padayong iampo nga ang kalibutan musunod unta sa kabubuton sa Dios, mamati sa ebanghelyo kay mao kini ang tuburan sa kahusay, tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging palit sa atong mga slots, ato sang padayong iampo nga unta dawat nila kanunay ang mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhii kami. Kristo, kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhii kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, ban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, ikaw nagpili kang San Lucas aron iyang ikapadayag ang misteryo sa imong gugma alang sa mga kabos, pinaagi sa pagwali ug pagsulat. Itugot nga silang naghimaya sa imong ngalan, magpadayon sa panaghiusa sa kasing-kasing ug kalag, ug ang tanang katawhan makadangat sa imong kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang pagigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tiquico sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Carpo didto sa Troas, dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga platero nakahimo kanakog dakong kadaot, ang Ginoo mo ay magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako, gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong paghari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong paghari, papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, o sa mahimayahong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, maoy gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga
nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya. Sa imong pagkahari, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagsunod sa Ginoo, sayon o dili sayon? Kinsay mo ingon nga sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingon nga dili sayon, taas ang kamot. Mga yawanon mo. Sayon kaayo. Tanawa ha? Ayaw mo pagdala og puntil. Di ba? Kasayon ilakaw gawa kay da. Kaysa magbaguod kag da, di apay malita, di apay unsa pa na diha, di apay gisabong, di apay giana, to apay giduot. Kakapoy ana. Ayaw mo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw ka mo paghunong aron paghimamat sa mga tao. Di katuman ani ang mga
ang nang-apply ron o kuan ba barangay eleksyon muhimamat man gina manglamano man na murag dili katuman ani di man muhimamat dili muhimamat diha sa dalan adtoon gyud balay nga bisag asa mo moabot ingna ang pakigdait maanaa kaninyo kasayon gyud kaayo gipasayon sa Ginoo ang pagsunod niya pero nganong niingon man mong lisod ngano man kay ang yawa mo'y nagtudlo nato sa lisod nga paagi nya iya tang giilad-ilad nga maunay sayon nga kanang atong tanang gidala sinina, kwarta, alahas, cellphone, sakyanan, mga bag maunay atong security and comfort pero sa tinud-anay nahimo ng mga babag sa atong comfort kay magsigi naman ta og follow up kung nadabatan ng bag nabitay usas ni palit nato dinhi og disap didto siya sa New York gikan nya ingon siya moadto ko mouli ko sa Pilipinas unahon ko ginig adto sa Padersiano kay ako ning palitan og slot nga disap ana sus karon kay pag-abot nila dinhi sa airport wa man moabot ang iyang bagahe pag trace nawa iyang bagahe tapot ra kunos iyang lawas ang iyang gisulob pero nilahos gid siya dinhi kay mopalit gid siya disap di ba pakpakan na to pag abot niya dinhi siya pader mopalit kog duha ka disap pero unsaon man ana pag siguro nga siguro gina naku wa gid ni siguro kay kami diri ning kamot ra gyud mi kasabot ba mo disap kada bang atong investment slot ba awa mo kay bao investment slot tagpila ganito slot ani 500,000 ana palit unta siyag duha niya kay wa man kay siya kasabot daghan kay siyag pangutana pagtubag na nako pagkahibaw niya sa sitwasyon nga daghan na ding namalit iyang gihimong tulo niya pag actual na gid niya hatag og investment siya pakapinan ako pag yung usa pa der upat gid iyang napalit pakpak ko wa niya baliha nga ang iyang bagahe wa moabot or nawa manlahos gid siya dinhi kanang ana ba kanang dili bitag ka maghuna-huna nga security na nimo imong mga bag imong mga alahas imong kwarta ang importante unsay gisugo sa Ginoo mao gi pinakasentro sa atong gibuhat or mga buluhaton unsa may sugo sa Ginoo isangyaw ang maayong balita ayuha ang mga masakiton pakighigala nila tagai sila kalinaw papahawaa ang mga yawa kana ba yang atong gida kana mga butang kana mga balay mga yuta usahay ra ba mo na hinungdan nga mayawaan ta gilingay imong tupad ing nakapila na kanayawaan kana bang masuko ka magyawyaw ka mabalaka ka mahadlo ka maratol ka mao man ay mga simbolo god nga naana nato ni sud na ang yawa kay makakinaiya man ang yawanon kanang malinawon ka, malipayon ka, niya kanang makapasaylo dayon ka, niya makiguli dayon ka, makadawat dayon ka sa tao. Kana mo yung mga simbolo nga naay Ginoo. Nya ro kung nangural na kas imong balay di sa ato pa, depende nilang na kung dawato nimo ang tao o dili. Wa nagiyawaan na ka labi na igtan-aw nimo sa taong nanuktok dito sa imong gate sa imong koral yawanon kay ignaong daghan kay patik siga pagyug mata puwa-puwa ang mata nya kawatan kay ignaong unsa may imong isulti mo dawat kaniya dili nya mo ingon din siya ang kalinaw maanian ni ining balaya malinawon ka kag ana siya mohigdas inyo nya moingon din kanya din maday kagikan dong ingon bag-o kong laya sa CPDRC kana ganing sir siya unsa may kaso nimo multiple murder kay kuan maguto ako robbery and murder
Naka-standby gyud ko dito mga 30 ka tuig. Nya karon wala na gyud mudawat nako. Nya kadungog man ko nimo nga sikag simba San Vicente pa Ferrer nya. Sige man kag hatag anang mga slots ni Father Siano. Mutuog gyud ko nga kanang generous ka, nya kanang loving ka. Nya sige masad mig paminaw ang Father Siano kay 5 ka tuig man sana dito sa prisuhan, sige balik-balik. Ngunang nidangop jud ko nimo, sir, ma'am, ana, pwede anhilang kumupuyo sa inyo. Ang kalinaw maani-ani ining balaya, ana. Sus maghinunghungay tigali mo. Asam. Unya di na to padayon. Unsa isulti Father Siano? Di ba? Pero kung wa ka ma-attach anang imong kwarta, alahas, o uban pa, malinawon kay ka, ay sige dong, ari-ari. Nga nakasabot din kas Ebanghelyo nga nag-ingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Makaingon ka, ni anag yung Ginoo, ni anag Ginoo. Hatanawa, di ba ikaugma? Wa na mo'y TV, wa na mo'y mga cellphone, wa tanan. Gigapos pagyud mo dito sa CR, kay kadto day siya, mo dito'y contact sa mga gang nga kanaganing maoy modus nila na kuntuan na sulod mao din to'y mo pasod sa mga kauban nga mga tulisan. Nya mo ingon din ang Ginoo nimo, ang kalinaw maani-ani ining balaya. Ang sawan, moto pa mo ana. Og dili ka malinawon pasabot dili ka disipulo ni Kristo. Sila si San Pablo, sila si San Lucas kaning gihisgutan sa unang pagbasa, gipang priso ni sila. Gani si San Pablo pagsuwat niya ni ani dito siya sod sa prisuhan, gibiyaan siya sa iyang mga assistants dito in town. Siya gibiyaan ako nila kay gipalabi nila ang kalibutan. Ako nga gipriso, ila kong gibiyaan. Paari adiri si Lucas, paari adiri si Marcos. O si Lucas na lang mo ikuyog nako. Paari si Marcos, basig si San Marcos po ni usa sa mga ebanghelista. Mao ni siya ang hagit. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Unsaon man paghari sa Ginoo sa atong kinabuhi, maghari siya basta dili na ta mosimba, dili na ta mosalig sa mga butang og mga tawhanong seguridad aning kinabuhia. Kanabang ang Ginoo nagyoy atong gilauman og paharion. Kini bitang atong gibuhat dinhi nga nagplano tang mopalit anang yuta diya sa kilid. No? Mga 70 million ko na. Unya mutukod pa kita diha kulumbari nga mo kantidad siguro nag mga 200 million. Sayo na dili. Be lingay mo to pad na ganahan ka na mo tukod. Ana, nawa di ba mo ingon ko, sa mano uy, takbo yabag ka diya. Unsar ko ni simbahan na. Kung dili mo hari ang Ginoo sa atong kinabuhi, bugat, maratol ta. Kaning gisango nato nga 10 million nga budget para sa kaning kuan retreat sa national retreat sa mga pare. Dili sayon nya ato pag yung gidublihan sa 2 million nga budget sa atong segunda patron. Di ba? Tulo ka fundraising sa usa ka higayon nya dili tag 100,000 million. 10 million, 2 million, 70 million. Sayo na dili. O kamo pa'y di as akong part na atay project nga 70 million nga erase di apag 2 million sa segunda patron nya ingnon pagyud ka pader ikamo imo head aning national retreat for clergy nga fundraising ha 10 million sana mudawat pa ka dili. Hoy. Ana moingon demo si Father ba makatuog pa baka ni siya. Hapit gani kuwa ka mata karon perti na kong hinanuka.
Ni ako ra ba kung ako'y muhigda, layo ra kay ng 5 minutes basta wala lang kay magsaba-saba, hagok na yon. Ana. Yang anong relax man ko tungod kay wa ko mag-ambisyon nga ako'y mo raise ani. Ang Ginoo mo'y mo raise ani. Mouthpiece lang ko. Sayon ra kayo ang pagbuka-bukas akong baba dinhi ana-ana sa kamot. Sayon ra kay nastanan. Pero ako na gani mo'y maningkamot nga ako gi mo raise ani, ako gi mo raise, mamatay ko. Mas stress ko maayo. Mauna ang mga evangelist, mauna ang mga preachers, mouthpiece of God. Kamong mga ginikanan, kamo gyud mga ambisyon nga ang inyong anak palampuson gid inyong eskwela, kamo gyud muda nila ngadto gyud ilang kalampusan, mas stress mo sa inyong mga anak mo nang di na mo ganahan og daghang anak. Tagaan gani mo sa Ginoo og siyam ka anak, ayaw Lord, duha lang yung Ginoo. Yung saon man anak kong 7 isa, ako na nang butangag kondom, ipapilit ko na lang nas kondom, ilabay ko na ako na nang patyon sa pills, ako na nang patyon sa pills, ako na ding putlon ang akong palupyan tube aron di na ni mudaghan, unyag masipyat yun, i-abort ko na, kay duha ra yun Lord, di na ako makayang siyam. Mabuang ko ana unsay akong ipa-eskwela, unsay ako ipakaon imong Ginoo. Ikaw dai mo pa-eskwela, ikaw dai mo mukaon o mo pakaon. Tuburan ra ka, agianan ra ka, mura ra ka gripo nga dili maoy tuburan sa tubig. Tuas tangke ang tubig, ang gripo igo rang mo open aron mo agi ang tubig. Channel ra ka nganong maguol man ka diha. Ngilingi ay mong tupad, napilay imong anak. Napilay imong anak. Nyaing na pilay ni pilits kondom. Pila ka book pills imong natumar. Wa ka malaygit. Kana. Patay ka diya. Ay kung yung tutok-tutok kay wa ra ba na mo inom og pills ang madre. Wa sad na magpalaygit. Tungod aning atong pagsunod in a little way, in our own little way sa kinaiya sa mga apostoles o sa mga evangelist, sigig sangyaw ko dinhi naa na gitay nahimong mga achievements sa atong mga projects. Ug imo lang ning tutukan dinhi ang nahitabo sa ato karon ngadtos mga parokya ang atong gipangtabangan og sa mga project sa Archdiocese nga atong gisuportahan, dili na mo minus sa 200 million ang atong nadawat. Anong mura mo gaduka? Pakpakan atong Ginoo. Nya karon i-update nato ang ato nasad nga mga projects, ang holy pads for the National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Ang atong gibaligya ani 100,000 ka holy pads nga tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 65,628 ka slots. 34,372 slots na lang ang nahibilin. Karon ra ni kutob nga November 7. Nya basin pag mukusog-kusog ni karon kay padong naman ending. Aron makadawat sa mong holiness, peace, and divine salvation. Unya ang ato sang nahunong na nga special slot katong Meg para sa atong segunda patron nga kapistahan, our Mother, Our Lady of the Most Holy Rosary, kining Meg, Mother Mary's Enriching Graces. Ang total gid nga slots nga atong gibaligya 20,000 slots, tag 100 gyapon per slot. Ang total natong nahalin final nga atong apil na sa online nga mga banking niabot og 20,302 ka slots.
equivalent ni siya og 2,030,287.93 centavos. Nya ang ato sang total gasto atong segunda patron niabot sad og 1,901,239 pesos. So naay sobra nga mga 129,048 pesos and 93 centavos. Pakpak yapon. Niya kay ning donate man ta adto og mga lingkuranan dito sa CPDRC, mga 500 ka lingkuranan na as ni sponsor ani. O niya ang ila sa ditong tents atong gipa-repair ang iyang mga canvas kanang iyang atop kanang gisi 8 to ka tents atong i-deliver ugmang adlaw. Nya magmisa ko dito karong Biyernes isip pasalamat nya muadto tingali ang atong mga pipila ka mga ning tampo ato nya amo na lang sang gilubos-lubos magda na lang santa dito og kanini ang pagkaon pack meals mga 1,100 man sila kabuk dito. So atong tagaan og pack meal. Di ba? Nya manayaw sa kuno sila isip pasalamat sa mutan-aw sad mi sa dancing inmates. Gusto mong mukuyog pa-register mo diha sa opisina karon, last day sa ron sa registration o kinsay mukuyog kay ihatag man nato in advance ang mga ngan dito kay haron malista na kay ila man sanang ilimit ang mo sod. Pero di mo muso dito nga dili mo mutampo sa ipalit sa pack meal. 1,100 tag 150 pesos kada pack meal. Mutampo mo pero kaning atong sobra sa kaning atong imig ato na ning gamiton dito. So pun-ana na lang nigjutay tingali. Mga 100 kuan man, mga almost 170 siguro ni 180,000 atong magasto sa pack meal. Nya nakagasto po tag mga almost 400 o 300,000 sa katong canvas o niya mga 300,000 sa kapin or mga 200,000 ang sa lingkuranan. O di ba? Para na sa atong mga piniriso aron nindot-nindot sila lingkuranan. Nga naman, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Nya iniglaya ato, malista naman ang inyong mga ngan dito, adto na mangadto sa inyong mga balay. Ni siya kani kay niduaw gini dito si sister adto ko uli sa ila. Ana dayon. Nya inyong dawaton dili. Nya sila na moingon, sister, maayo, ana. Ang kalinaw maanaa ka ninyo. Ay mga naong ay lingiw-lingiw. Nya sa ato sang disap na maligya man ta anig 140 ka slots nga tag 500,000 pesos per slot, ang atong halin niabot nag 81 slots. 81. 59 slots na lang ang nahibilin. Kanya sa 81 slots nadawat na nato ang 58 ka slots nga actual cash investment. So tingali Biyernes or Sabado ato na ning irimit ngadto sa tag-iya as partial payment. So atong iampo nga magpadayon ang paglampos niini para ni sa atong parokya, para ni sa archdiocese ug para ni sa ato dinhing locality pil na sa atong mga LGU nga benefits. Og dili ni siya sayon pero ipasayon ni Ginoo basta ang atong gipangandoy mao ang pagpakita sa presensya sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Isangyaw ang maayong balita nya dili ta mo sentro sa kwarta, mo sentro tas pag-alagad ug sa kaluwasan sa katawhan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari Ginoo. Maunta na kanunay ang atong itug-an, dili kita maoy maghari-hari, dili kita maoy magbuot,
dili kita maoy maningkamot pagpahayahay sa atong kaugalingon. Muna kamong na ay mga 500,000 nga extra nga wa pa kay ninyo gamita, i-remit lang usa na dinhi kay ato nang ibayad og tiwas diha nya, og di na ganin na mabalik ninyo, ing na lang praise the Lord, hallelujah. Di ba? Kay di man amoy atong gisaligan, pero do na tay nahatag, do na tay nabilin nga nindot kaayo. Unsa man kanang yuta diha nga magamit kaayo sa parokya, og di mabalik ang imong 500,000, pasagdahi lang na kay do na kay gibilin. Nabalik ba ang kinabuhi ni San Pablo sa dihang gibitay siya? Wa. Unsay iyang gibilin? Gospel, Acts of the Apostles, ug uban pang mga pagtulunan nga hangtod karon gisigihag gamit ug nagamit sa atong paglambo sa simbahan. Di na kabayran og sapi. Ang kamos ang nihatag dinhi sa disap, ato man ang gibutang ag 25% nga interest, just in case mahitabo gyud ang di nato gipangandoy, dili na mo balik, ibutang talang ba? Ayaw kagool kay ibalik na sa Ginoo og 100-fold. Iyan ang saad. Pero ibalik sa nato ang amount nya 25% nga tubo, dili sa na makapa-forfeit sa 100-fold unless magsigi jud kag pangandoy ana. Share, just share ana, no? Ana hinaot pa unta, manindog na ta. Mga igsuon, si San Lucas nagtanyag kanato og ebanghelyo nga puno sa mga sugilanon og mga pagtulunan. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo pinaagi kaniya, ug moingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw sulod sa iyang mga ginsakpan sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa mga doktor, mga nurse, ug sila nga nangalagad alang sa atong panglawas nga kahimsog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga aktibo kitang mosalmot sa mga misyonaryong kalihukang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og suporta ug kahupayan gikan sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay, makaambit sa kalipayng tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama ni San Lucas imong ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take, O my will, my mind, my memory.
All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Tungod sa mga gasa nga langitnon ihatag kanamo Ginoo, nga makaalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan, aron ang mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Lucas makatambal ug makapadangat kanamo nganha sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na mamatay, si Kristo na banhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Lucas Evangelista ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gala sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka na mo imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan mo na mo sa mataganaw, ihatag ka na mo karon adlaw, upasayo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa mga pasunan, iluluwa-luwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ay palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Alapan ang umat na anihon, panahon na karon akong higala. Nagpamot siya, ikaw mubulig, ang kamalig sa Diyos. Di maisip ang anihon, kung jutay na ang iyang mga ganin. Di maisip ang anihon, kung jutay na ang iyang mga ganin. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, makasantos unta kanamo ang Eucharistia nga among gidawat gikan sa imong santos nga altar, ug maglig-on unta kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga giwali ni San Lucas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ning maong kalinaw kundi kita musalig sa bisan unsa nga kalibutanon nga security. Ang Ginoo ra gyud atong saligan pinaagis pagsunod sa iyang mga pulong. Salamat sa misalig sa Ginoo og mipaambit nato dinhi sa ilang mga grasya pinaagis pagpamalit og slots. Pero naapay mga palitonon nga slots sama sa Holy Pads, naapay 34,372 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya kutob ra nis November 7. So sige gitag palit ani hot doon tanig palit 34,000 na lang ni. Nya naasad tay 30 slot challenge ni ini as of yesterday na natay nadawat nga 728 ka 30 slot challenge or 3,000 pesos nga worth
sa Holy Pads. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nya sa atong imeg, ato nang na kwinta tanan, ang atong halin niabot og 20,302 slots. Nya naman tay gasto nga mga 19 equivalent to 19,012 slots na asad tay sobra pa nga 129,048 pesos. So ato sa ning gamiton sa atong pag-adto niya sa CPDRC karong pizza 20. So ato sang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Niya sa atong DSAP investment slots nato nga tag 500,000 pesos per slot with 25% annual interest rate. Naana lang tayo nahibilin nga 59 slots. Unya ato ning paliton pagpadayon aron matiwas gina natog palit diha, pero tingali mga Biyernes ato nang ikahatag ang atong first partial payment nga equivalent to 58 slots or 29 M. May tag maabot og 30, di ba? Og pa may 23 ka pledges nga wala pa marimit, og makarimit ani ang isang mga duha lang. Basig karong Biyernes madako-dako ang atong partial payment. Wa tay kuptang kwarta dinhi ato ginang ihatod. Mo nang moingon ko, wa ta magnegosyo. This is intended for a specific purpose, ang mga kwarta nga atong nadawat for the church projects and activities. So pakpakan nato ang Ginoo nining tanan. Salamat kayo. Unya ato sad nga giimbitar karong gabi alas 6 nga misa ang tanan nga mga kandidato sa barangay ug SK elections nga dinisakop sa atong parokya, nga kung pwede manimba mo karong gabi sa akong misa sa alas 6 sa gabi kay ako mong blessingan kay ugma pohon mao naman ang inyong official campaign period. So ako mong blessingan, may nang magkalamanuhay mo dinhi aron dili mo maghinapakay glapok inigabot na didto. Ang kadtong mutambong, congratulations. Nya og mutambong mo diri inig blessing nako, muaso gani mo undang dayon ha. Ayaw dayon kay pasabot supak ang Ginoo nimo. Di bitaw wa say muaso ana. So ako lang gihangyo sa muari lang gikan sa mga candidates dinhi sa San Vicente, Barangay San Vicente, Barangay Santa Cruz, Barangay San Roque, Barangay Lataban o Barangay Tabla. Akong gi-invite, teksi lang sa niya na ninyo aron nga ang makaariba sila, pero di ni pinugsanay, offer lang ni prayer para ninyo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasap kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Tunay ko ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, marunong sa gihapon, atong pagsimbahon,